Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in its blaze. There is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. Mga igala, mayong adlaw kini ng sab si Pastor Mark Sacedon sa Emmanuel Baptist Church ug naanawsa ta sa the 15-minute Bible Truth online broadcasting ministry. Kalipay na mo share ninyo sa kamaturan sa Biblia because ang gusto sa Ginoong nga mahibaw ta mo ingon ang Bible, you shall know the truth and the truth shall set you free. Muna nga amo ni siyang ginahimo mga igala aron nga ikaw masayod sa kamaturan because ang kamaturan nga one day mga matay ta, one day mo biya ta aning kalibutan na, one day mo taliwan ta. But the greatest question is kung nasayod ba ka sa kapatungo, no? Kay kung makuingon ka karon nga ikaw na minaw dili pa ka siguro langit, timan duha ra ka lugar ang nasa Bible, langit or impierno. Kaya kung di ka siguro langit, nga igala siguro yung ka sa impyerno, kaya timanin na tao taning kalibutan na makasasala. Ningon sa Roma 6:23, ang silot sa sala kamatayon. No? Ang silot sa sala kamatayon, sugod kag sa dili, mga hinukman na ta sa silot, padung tas kalayo sa impyerno. But, timaniha, but, ang gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios nag-agda na to, nga maduol ta ni Ginoong Jesus. Kay wala nagpakamatay dito sa krus siya ra. Muna ining kadlaw karon mga igala at atong pagatun-an kining the deepness of God's love, no? Ang gilawmon sa gugma sa Dios. Because kung kita tao mahigugma, mamili man ta, no? And then maghuwatag ang atong higugmaon mobalos, no? Mobalos nga mangayo tag balos. No, usa nato sa diha nga mohatag ta sa tong gugma, dili gani mohatag og balos, damon ang gugma. No? So, ang gilawmon sa gugma sa Dios lain because God loves the sinners, mga makasasala, ikaw ug ako. Would you imagine namatay siya dito sa krus para nimong para nako? Gihatag niya iyang kaugalingon. Ningon ang Bible o ato ni siya nga pagatun-an karon, no, sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8. The deepness of God's love, Romans chapter 5 and verse number 8. Ako basahon sa Bisaya nga Biblia, apan ang Dios nagapakita sa iyang gugma nganhi kanato
nga samtang kita makasasala pa si Kristo namatay alang kanato. Would you imagine ang klase nga gugma sa Dios? Nga mga makasasala ta kitay angayan nga mubayad sa akong sala, kitay angayan nga silutan, kitay angayan mupas-an sa krus, kitay angayan ibitay dito, but siya mo'y namatay alang nato. No? Buhi nga Dios, gamhanan, balaan nga Dios, nanaog aning kalibutanan, nagsulog unod, aron nga bayran ang imo gang akong sala. That's the greatness of God's love, the deepness of God's love. No? Dili masukod nga gugma. Kay way tarong tao, kung kita lang tao, way tarong tao magpakamatay sa iyang kaaway. But ningon ang Bible, apan ang Dios nagapakita siyang gugma nga ni kanato, nga samtang kita makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Oh, would you imagine, makasasala pa? Namatay siya alang kanato. No? Grabe ang gugma sa Dios. No? He loves the unlovable. Gigugma niya ang mga dili angayan. Higihigugma niya, gipakamatyan niya ang mga dili angayan. Ningon ang Biblia, siya nga walay sala, nahimong sala alang kanato sa 2 Corinthians chapter 5 and verse number 8, unsay giingon sa Bible. 2 Corinthians chapter 5. 2 Corinthians 5:21, kay siya nakahimo na kaniya nga sala alang kanato, kinsa wala nakaila og sala aron kita unta mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. No? Siya mo'y mibayad sa akong sala. Nahimo siyang sala alang kanato. No? So, that's the deepness of God's love. No? Ang iyahang gugma. No? So, ining ka adlaw atong tulo ka butang. Number 1, ang gilawmon sa gugma sa Dios nga nahimo tang maluwas. No? Unsa man ang maluwas, pastor, kanang dili na ta moatos kalayo sa impierno. Dili na ta hukman sa silot. No? Dili na ta inikamatay na to padung ta sa langit. Mao na ang maluwas. Daghang mga tao dili mo tuo nga maluwas ta. Kay hangtod karon uban aning kamot pa nga maluwas. No? Sila pa'y mobayad sa ilang sala. Anong bayaran pa man nato? Magibayaran naman na. Si Ginoong Jesus na may nagbayad, ana, mo bitaw nga ningon ang Bible sa John chapter 3 verse 16 atong basahon aron nga makita nato sa pulong sa Dios. Ningon ang Biblia, kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag siyang bugtong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuo kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. No, mao na ang maluwas. Adunay kinabuhing walay katapusan. Gihatag siya aron nga mamatay diri aning kalibutan alang sa atong mga sala. No, ang pinaagi niya na nagpadayag sa iyang gugma nga maluwas ta. No, niyon ang Bible bisan kinsa nga mosalig. So dili kinahanglan nga magsakripisyo ka, dili kinahanglan nga antos ka, dili kinahanglan nga magminaayo ka para maluwas ka. No, kay kumaw pa lang na ang kaluwasan, dili na unta siya mamatay dito sa krus, kay kita may pabayron. Napamutan na makabayad dita. Nga kung kita'y pabayron, paduong mata sa impierno, kay ningon ang Bible sa Roma chapter 6 verse 23, ang suhol sa sala kamatayon. No? Kung walay pag-ula sa dugo, walay pasaylo sa sala. So kinahanglan na ay mubayad. Kinsay mibayad? Ang atong Ginoong Jesus. Kaya ang iyahang pagpakamatay dito sa krus, ingon si Juan Bautista, tanawa ang kordero sa Dios nga magapuha sa sala sa kalibutan. No, because Jesus Christ was the perfect sacrifice. He was the perfect sacrifice. No, kay kung kita'y mo sakripisyo, dili man masatisfy ang Ginoo. Ang kapungot may iyahang makita, kay makita niya makasasala man ta. But Jesus Christ nga walay sala, iyahang bugtong anak, may nagsakripisyo sa alang nato, nagbayad alang kanato, no, iyahang gihalad alang kanato, munang maluwas ta. Muna ningon ang Bible, bisan kinsa nga mutuo kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. No? Unsay requirement sa Ginoo para maluwas ta? Mutuo ka. Kinsa imong tuuan? Si Jesus Christ nga makaluwas nimo.
Si Jesus Christ nga makadala nimo sa langit. Ningon bitaw sa Bible, John 14:6, si Jesus nagaingon ngadto kanila, ako mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay tawo makaadto sa Amahan apan pinaagi kanato. No? Kaya mo may lain makaluwas ato si Jesus Christ ra. No, mo bitaw hangtod karon nagkupot kag relihiyon, wa ka maluwas. Naningkamot ka hangtod karon di ka siguro langit. Why? Because you never trusted Jesus Christ. You never trust Him as your personal Savior. Walay makaluwas na to. Mo bitaw ningon ang Biblia sa Buhat 4:12, klaro kayo, walay kaluwasan diha ni bisan kinsa nga lain. Walay lain nga ngalan sa lalong sa langit nga gikahatag sa mga tao. Din pinaagi ni kita kinahanglan nga maluwas. Maluwas ta pinaagi ni Jesus Christ. That's why the deepness of God's love, giluwas ta niya. He saved us. No? Giluwas ta niya. Din ikaduha, the deepness of God's love, He secured us. No? Iyatang gisiguro. Kaya kung ang Ginoo mahigugma, mahigala. Ang Ginoo mahigugma, iyang siguroon ang mga iya. No? Iyang siguroon nga sadyang misaad siya kinabuhin dayon, di na gid mawala ni kaniya. Kay kita mahigugma, di gani mo baos na to gugma ato mangyaan. No? Daghan magpa-file og annulment, daghan mag-file og divorce. No? Daghan ilisan ang ilahang gugma. Why? Mulubad ang gugma sa tao, bat ang gugma sa Dios dili. Ningon ang Biblia sa Roma kapitulo 8. Roma kapitulo 8, naa pa bagoy makabuwag na to sa Ginoo. No, that's the deepness of God's love. Katong mga iyang giluwas, dili gyud niya itugot nga mawala niya. Look at your Bible, Romans chapter 8 verse 38. Kaya ako masaligon nga walay kamatayon ni kinabuhi ni mga anghel, ni mga punuan, ni mga gahom, ni mga butang karon, ni mga butang nga umaabot, ni kahabugon, ni Giladmon, ni bisan unsa pang uban nga minugna nga makapahimo sa pagpahimula kanato gikan sa gugma sa Dios nga naa ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. No? Nothing can separate us. John chapter 10 verse 27, tanaw sa iyang gisulti. Si Ginoong Jesus Kristo mismo ang misaad niini nga mao nga mga saad. John chapter 10 and verse number 28. Ug ako naghatag ngadto kanila og kinabuhing dayon, ug sila dili na gayud malaglag ni adunay tawo nga mag-aagaw kanila gikan sa akong kamot. No, so ang gugma sa Dios dili lang kay miluwas siya nato, then misecure pa yun siya nato. No? Misecure. Iya hanggang gibantayan, iya kang gitipigan nga walay butang makapahimulag niya. Walay makabuwag nimo gikan sa gugma sa Dios. That's the deepness of God's love. No? Nga bisan ang mga dili angayan iyang gigunitan, iyang gitipigan. Ingon ang Bible, why makaagaw nila gikan sa kamot? Naapaday mas gamhanan sa Ginoo. Naapaday mas gamhanan sa Ginoo na moingon mo pasod makasala pamatay. Yes, makasala pata kay naapata sa unod. Because the third thing is, ang ikatulong nga butang nga makita nato ang pagkalawom sa gugma sa Dios, gihimo ta niyang anak. No? Primero ang gilawmon sa iyang gugma, giluwas ta niya. Ikaduha, ang gilawmon sa iyang gugma, gisiguro niya ang iyang mga giluwas. Then ikatulong, gilagmon sa iyang gugma, mas nindot ni kay iya gyud kang himuong anak. No? Himuon kaniyang anak. Ningon ang Biblia, mga sinagop nga mga anak. No? Tanawa lang do sa Juan kapitulo 1, versikulo 12, kinsa may giingon na ni si Jesus Christ mismo. Apan sa kadaghan sa midawat kaniya, kanila siya naghatag ng katungod nga mahimo nga mga anak sa Dios, bisan kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. No? Ningon si John the Beloved, kinsa to, ningon ang pulong sa Ginoo kinsa to midawat kaniya, hihimo silang mga anak sa Dios, bisan katong nagtuo sa iyang ngalan.
So kinsa may mahimong anak sa Dios katong mituo, no? Dili bautismo ang makapahimo natong anak sa Dios, dili kay gibunyagan ka, gibautismuhan ka, anak na ka sa Dios. Wala may bersikulos Biblia ana. Tanawa ra gud sa Galacia kapitulo 3:26, tanawa giyon sa unsay suwat ni Apostol Pablo, Galacia 3:26, unsay giingon sa Biblia, kay kamong tanan mao ang mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo diha ni Kristo Jesus. So nahimutang anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. No, mayon mo karon pasod makasala pa man tay, yes, makasala pa ta. But ingon ang Bible, nahimutang anak. No, ang anak pantunon na. Ang anak siguro na siya langit. Ang anak yandaman naglangit. Mugito ningon si Jesus Christ sa John chapter 14, sa balay sa kong amahan aday daghang puy-anan. Asa gani ko to asab mo. Daghan kay mo claim nga anak sa Dios pero ikaw ra say anak din siguro langit. Pinsam day kang anak. No? Kaya ang tinuod nga anak sa Dios nagtuo sa ngalan ni Jesus Christ. No? Pareha gud na ani nga pangnultihon gud nga kung ang imong anak makasala din na imo anak ra gyapon na nimo. No? How much more sa Dios nga sa diha nga gideklarar kang anak niya sa diha mituo gisalig ka ni Jesus Christ. Ingon ang Bible kung na kay kinabuhi walay katapusan, iyahan na ka sa Dios. Nothing can separate you from God. Wala na makabulag nimo ngadto sa Dios. Mo bitaw nga sa 1 John, and this would be the last verse atong hisgutan karon, chapter 3 verse 1. Oh, tanawa, unsa nga matang sa gugma nga gihatag sa amahan nganhi kanato, nakigsulti siya sa mga anak sa Dios, ha? Ingon siya, nga kita pagatawgon nga mga anak sa Dios. Busa ang kalibutan wala na kaila kanato, tungod kay kini wala miila kaniya. Mga hinigugma karon kita mga anak sa Dios. O kini wala pa nakita maunsa man unya kita apan kita na sayod nga sa diha nga siya magpakita kita mahisama kaniya kay kita makakita kaniya ingon nga siya. We shall be like him because we shall see him as he is. Ingon ang Bible, behold what manner of love the Father had bestowed upon us that we should be called the sons of God. Wow, magkanindot naman lang sa saad sa Ginoo. Pagkanindot naman lang sa gugma sa Dios. That's why mga gala, kung wala man ka nakadawat ni Jesus Christ kay mong maluluwas, dawata siya. And you will experience the love of God sa imong kinabuhi. You will experience security sa imong eternidad. You will experience the presence of God. Why? You became the sons of God. By faith in Jesus Christ. Dawata siya. No? Dawata siya. 100% sure, by the authority of this Bible, you will be saved. You will be secured, and you will become the sons of God. Nga naman mo, manayahang isa. Higala, inaot ko nga, kanunay magsunod ka ni amo ang pagtulunan, the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry, kininausap si Pastor Mark Sacedon. Huwag ako magayon kaninyo, dagang salamat, ang Diyos magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.